Kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay, midubli pa human sa kasimana. Gipasabot sa Talisay City Health Office nga gumikan kini sa sub-sub nga contact tracing. Gumikan niini padayon ang ilang auhag sa mga Talisaynon nga magpabakuna na. Ang report ni Femery Dumabok. Gikan sa kapin sa 70 ka kaso sa COVID-19 sa syudad sa Talisay sa niaging simana. Sa ilang latest data sa Hulyo 13, ana-ana sa 112 ang kaso. Hinuon gipasabot ni Talisay City Health Officer Dr. Lino Alanzado nga tungod usab kini sa subsub nga contact tracing. Hinungdan nga diha sa post-vaccination process, padayon ang pahinumdom sa pagsunod sa maximum health protocol. Hindi lang gihapon ta mo kumpiyansa. So kabalo na ta nga ni-double ang atong cases karon sa Talisay, especially sa atong mga active cases. Palihog lang gihapon sa pag-observe sa maximum na gyud nga health protocol. Bisag na human na og bakuna, Padayon usab ang ilang auhag nga makabakuna na. Ilabi na nga dugang kapin 5,000 ka doses sa AstraZeneca vaccine ang nadawat na usab sa dakbayan sa Talisay. Duha ka vaccination site ang balik na usab sa pagpamakuna sa first dose. Ningadlawa parehong first dose sa Sinovac una ang gihatag. Gitiwas ang nabiling bakuna sa niaging simana. Subling gidagsa na usab sa mga buot magpabakuna ang mga vaccination site sa dakbayan sa Talisay. Nagpasabot nga wa nay pili ang mga buot magpabakuna. Ako na lang gi refer tanan dito sa Lagtang para isa na lang ka site ang mag-Pfizer. So today, nag-start nami sa amuhang first dose sa Sinovac, no. This will target about mga 350 to 400. Uban ni Godfrey Rilien. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.